ang manluluwas, gisangpit ka karon, nga among amahan, Ginoong Dios, kaluy-an na ang imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay suko. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya ug kalinaw sa Dios sa atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo maana kaninyo. Magaigsunan ko na ni Kristo unang Domingo nining panahon sa Kwaresma. Nining santos nga misa atong nga ibayaw nga to sa Dios ang atong tatagsa ka mga katuyuan o mga pahanungdan. O ato sa bilakib sa itong mga pag-ampo ang mga katuyuan sa itong mga kaigsuunan, ilabi na kanila nga nagpaampo ka nato o kanila nga nanginahanglan kaayo sa atong mga pag-ampo. Ilabi na kanila nga mga masakiton nga ang taligunon kanunay lang pagsalig o pagtuo sa Dios. O garon may mo kitang andam nga mosalmo tining santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kodako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat og sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nga moyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-uno ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, magampo kita. O Diyos nga makagagahom, pinagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, ug tudloi kami sa paghubad nini sa among kinabuhi, kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Henesis. Unya mikuha ang Ginoong Dios sug yuta ug nagbuhat siyag tao gikan niini. Ihoy pa niya ang buho sa ilong sa tao sa makapabuhing gininhawa ug ang tao nakabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden sa silangan
ug gibutang niya didto ang tao nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo, unsay maayo ug unsay dautan. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutana sa bitin ang babay, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babay, makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon, ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya, kung supakon namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod manggod siya, nga kung mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan, ug mahisama kamo kaniya, nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babay nga ang maong kahoy maanindot kaayo ug laming kanon ang bunga. Ang bunga niini ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siyag bunga ug gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nilag kaon, naabli ang ilang salabutan, ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa, naghimo silag mga tapis, gikan sa mga dahon sa kahoy igira, aron itabon sa ilang lawas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka, Ginoo, ay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Aluy ako, Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atupangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atupangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala
usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, pag-uha sulod kanako. Ayaw ako'y sa likway, sa imong atupangan. Ug ayaw kuhaa kanako ang imong balaang espiritu. Aluy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan. Ug padayon na dinhi kanako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, abliha ang akong mga ngabil, ug ang akong baba magsangyaw sa imong kadayganan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Hinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo naghari ang kamatayon pinaagi sa maong tao, labi pang maghari katong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sa gasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo. Busa ingon nga ang pagpakasala sa usa ka tawo maoy nahimong hinungdan nga silutan ang tanan, pinaagi usab sa matarong buhat sa usa ka tawo maluwas ug makabaton sa kinabuhi ang tanan. Kay ingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagdai kanimo, himaya o pagdai Ginoo Hesukristo. Pagdai ko pasilungo sa pulong sa Diyos, Ginoo Hesukristo. Ang tao dili mabuhi sa panahon kung dili sa tanang pulo nga nagagikan sa paasa sa Diyos. Pagdai kanimo, himaya o pagdai Ginoo Hesukristo. Pagdai o pasilungo sa
pulong sa Diyos, Ginoong Hesu Kristo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanino. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya gidala si Jesus sa Espiritu ngadto sa kamingawan aron tiltalon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa kapatan kaadlaw o kapatan kagabii ug unya igutom siya. Ang yawa miduol kaniya ug miingon, "Kun anak ka sa Dios, himo ang pan kining mga bato." Si Jesus mitubag, "Ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios." Unya, si Jesus gidala sa yawa ngadto sa balaang syudad. O gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo o giingnan, "Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios nagsugo siyang mga anghel, pagbantay kanimo. Sapnayon kanila sa ilang mga kamot, aron dili madugmok sa bato, bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, "Apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka taas kaayong bukid ug ipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kun mulhod ka ug mosimba kanako." Si Jesus mitubag, "Pahawa sa tanas, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios o siya lamang ang alagari." Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Unang Domingo nining panahon sa Kwaresma. Ug nining unang Domingo nining panahon sa Kwaresma, kita giimbitar sa pakiguban na Jesus sa iyang panaw sa kamingawan. Ato ang nadungog sa Ebanghelyo, kadiin si Jesus gitintal sa yawa. The temptation of Jesus. Sa Tagalog pa, tukso. Di ba naman ito'y kanta? Tukso? Ha? O tukso, layuan mo ako. Ha? Pumatod pa sa kanta, sa maong linya, sa maong kanta, kay rami ng matang lumuluha. Kay rami ng winasak na tahanan dahil sa tukso. Pila ka buka mga mata nga nagluha niadtong adlaw sa Valentine's Day, nakadungog sa mga piking mga panaad. Pila ka kabuok pamilya ang nabungkag tungod sa mga nindot nga panaad sa kinabuhi. Tukso. Makaigsunan ko na ni Kristo, ang tentasyon diha na ng daan. Diha sa pagbasa na sa basahon sa Henesis, gibuhat sa Dios ang kalibutan. Ug diha usab ato ang mabasa, nagsugod ang sala tungod sa tentasyon. Ang tentasyon dili bag-o. Ang tentasyon in itself dili man siya sala. Mahimo siyang sala kung
magpadala ikaw sa tentasyon. Kabalo na ka nga dili na maayo, unya imo pag yung buhaton, unay makapahimong sala. Muragod na kung na-diagnose na ka nga taas ka og sugar, niya usa sa gibawal nimo kay hilig man kamo inom og 3-in-1 nga kape, muna nga gibawalan ka sa doktor, ayaw na pag-inom og kape nga naay sugar. Pag-inom na lang kag coffee stick o pure nga coffee, kay okay ra na siya. Pero ang imuhang lawas o imuhang panlasa moingon, ayaw ana, way lami, pait kayo, nindot yun tong naay sugar. Unang mupadayon gihapon ka. Bisan gibawalan na ka, mupadayon gihapon ka sa imong naandang gihimo, o mao hinooy makapadali sa imuhang kamatayon. Una, ang tentasyon anaa. Apan kung di ka magpadala sa tentasyon, di jud ka mahulog sa pagpakasala. Diha sa ato ang unang nga pagbasa, matod pa diha sa maong mga linya, nga ang babae nakakita sa maong kahoy nga maanindot kaayo ug lami ang kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniyang maalamon. Usa unsay gihimo niya, mikuha siya bunga ug gikaon niya kini ug gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab niini. Di manigikan tungod sa tentasyon, gigamit sa yawa ang usa ka bitin o giingnan, nindot kayo na. Ayaw pagtuo nga makapahimo ka na ninyong dautan o makapahimo ka na ninyong nga maalamon nga makapaysalaag ninyo, nindot na, kauna na. Natintal ang babae, kay nindot lagi pagkahimo sa Ginoo ang tanan. Makaigsunan ko na ni Kristo, ang yawa, daghan kaayog, mga pamaagi, aron mabitik ang tao. O gamiton niya nga instrumento, ang mga nindot nga mga talanahon, nga makapalingla sa tao. Nindot kaayo nga mga sitwasyon, nga maoy makabitik sa tao, sa pagsulod ni ini, aron matingtal o malingla gayud siya. Mao kini ang mga pangitabo sa ato ang ebanghelyo nga diin si Jesus gitintal sa yawa. Tungod kay nagpuasa siya sulod sa 40 diyas, 40 kaadlaw, 40 kagabi, gigutom siya. Ug tungod kay gigutom unsa may immediate reaction, mukaon muna, nagiingnan siya sa yawa, buhata kining mga bato, himo ang pan aron makakaon ug mabusog ka. Pangiingnan ni Jesus ang yawa, ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Itintal siya, akong gihatag kining tanan, kutob si mo makita, luhod lamang kanako, musimba ka kanako. Daghan kayo mapamaagi ang yawa, aron tintalon ang matag usa kanato. Comfort, power, pagpasigarbo, mao kini ang mga pamaagi sa yawa, aron mabitik niya ang tao. Tagaan niya ang tao manindot ng mga talanahon. Tagaan niya ang tao og nindot og haruhay nga pagpuyo aron makalimot siya sa Dios. Umaman kini ang pamaagi sa yawa. Kung ang tao dili niya kaya nga pahimuon og sala, unsa mahimuon sa yawa, di ka nako kaya nga pabuhaton og sala, nan
Himuon ako nga mahimo kang busy. Tagaan ti kag nindot kay mga trabaho. Mabitaw na, nga matag Domingo, pista iglilihi, ngano mang gyud, nga sa matag higayon nga kita, andam na musimba, daghan makita makita ang trabaho sa balay. Mugana mga itong third eye, daghang labanan, daghang hugasan, daghang limpyuhan sa balay, moingon, unya na lang kumusimba, napabitaw misa sa hapon, muabot na lang ang gabi wa na makasimba, nga naman, na busy sa trabaho. Umaw na daghan kayo madungga nato sa kumpisalan, wa ko kasimba, kadagang higayon padre, tungod sa kabisi sa trabaho. Dikan sa Lunes, hangtod sa Sabado, nagsigit ang trabaho, di pa kita makagahin, og panahon og higayon alang sa Dios sa adlang Domingo. Kaya nga adlang Domingo, gigamit gihapon nato alang sa pagtrabaho. Ang yawa mingon, di ti ka kaya nga pahimuon og sala, himuon ti kang busy aron makalimot ka sa Dios. Muna magbabinantayon ta. Nindot man kay namo trabaho ta, nindot man kay namo magkugi ta, kay mo man kana usa sa atuang tumuong tuyo ni kalibutan na. Apan magmabinantayon ta. Basin ma-focus na tanian ang dapita ug makalimtan nato ang pagdaig o pagpasalamat sa Dios. Mao kini ang usa sa mga pamaagi sa yawa nga diin malingla ang tao diha sa pagpakasala. Una mga kaigsunan ko na ni Kristo, nining panahon sa Kwaresma, gimbitar kita ni Jesus sa pakigduyog kaniya diha sa panaw sa kamingawan. Ang kamingawan mao ang lugar nga diin mahimamat nato ang Dios. Muadto kita sa atong kamingawan aron makigsulti sa Dios. In the silence of our hearts, diha sa pagpahiluna sa atong kagalingon, diha sa kahiladman sa atong kasing-kasing aron mahimamat nato ang Dios. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, the wilderness, ang kamingawan, is a place of encounter of man and God. O mao ka na. Mao na nagiawag kita sa pagpamalandong. Dili lang atong una-unaon nga pag-ampo, mao ang pagyawit. Unsay atong gusto nga mahitabo sa atong kinabuhi. Unsay gusto nga himuon sa Dios kanato. Kaya ang pag-ampo, mausap ang pagpamati sa kabubuton sa Dios. Kundi tamantigong mamati sa mga sulti o pulong sa Dios. Di ta makamantigong mamati unsay plano sa Dios kanato. Di gid ta makauswag sa ato ang kinabuhi. The wilderness, a place of encounter nato ngadto sa Ginoo. Umaw ka na diha sa ato ang pamalandong paggahin og panahon sa kamingawan nga diin walay kasikas ang anaa mao ang atong higayon makikhimamat sa Dios. Sumaw ka na diha sa ato ang pag-ampo. O na karong panahon sa Kwaresma, giawag kita. Fasting, prayer, and almsgiving. Mao kini ang ato ang mga mayingon nato, mga ingredients aron masinati nato ang presensya sa Dios. Diha sa pag-ampo, musulod kita sa ato ang lawak sa kamingawan aron mahimamat nato ang Dios. O makatabang nato sa pagsulod sa kamingawan, mao ang atong pagpugong sa mga kalibutanong mga butang. O diha sa atong pagkamapaubsanon, diha sa atong pagkamanggihatagon, diha sa ato ang paggahinog panahon alang usab sa uban sa kinasing-kasing gayud. Mga kaigsunan ko ni Kristo, bisan diha sa atong pag-ampo, bisan diha sa atong pagbuhat ug matarong ug maayo, the reality of temptation. Doon na bitaw ko'y daghan kay madunggan, Padre, sa panahon nga mag-ampo ko,
Dagang mga panahon nga di ko makafocus sa akong pag-ampo. Kaya nga akong nauna mulupad. Daghan kayo mga tentasyon, daghan kayo mga higayon. Nga ako ang pag-ampo, taphawra. The reality of temptation. Kadi naman buot ang yawa na makikhiusa ta sa Dios. Ang buot niyang mahitabo, mahibuwag. Makikbuwag kita sa Dios. Muna, nga bisan diha sa atong pag-ampo, anaa ang tentasyon. Anaa ang makahigayunan nga may salaag ta. Muna atong ilhon nga kining mga higayuna, mas hingusgan nato ang ato ang pagpamati sa pulong sa Dios. Kaya makapildi sa tentasyon, ang pulong sa Dios. Kung mantigo kitang mamati sa pulong sa Dios, ato nga mabuntog ang tentasyon. Diha sa basahon sa Genesis, unsa may gisulti sa Ginoo, makakaon kamo nining tanan, gawas lamang nining bunga nining kahuya. Ayaw ninyo kinipagkan-a, kay mamatay kamo. Apan unsa may gibuhat sa babae, wa siya mamati. Nakadungog siya, apan wa siya mamati. Iyang gisupak ang kabubuton sa Dios. Kung diha sa itong kinabuhi, mamati ta kanunay sa pulong sa Dios, mabuntog nato ang tentasyon. The reality of temptation. Nga sa ato ang kinabuhi, kanunay, anaa, nagsunod-sunod ka nato, nangitag kahigayunan, nga makasunod siya sa kasing-kasing sa tao. Muna mga kaigsunan ko na ni Kristo, taliwala ni mga tentasyon sa kinabuhi, kita usab, pasaligan the victory through faithfulness. Adunay kadaugan diha sa ato ang pagkamakanunayon sa pagigugma sa Dios. Nahibalo na ta unsay mga pamaagi sa yawa. Nahibalo na ta unsay iyahang mga panglingla kanato pag makanunayon kita sa kabubuton sa Dios. Og nining panahon sa Kwaresma, kita giauhag nga makigduyo kita sa panaw sa Ginoo diha sa kamingawan. Muna nga muhimo kita ginagmay nga mga pag-antos, mga pagsakripisyo ug ato kinihalad alang kaniya. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, nini nga itong pagsugod, pagbiyahe, uban sa Dios nining panahon sa Kwaresma, let us remember, the goal is not simply to give up something, but to grow closer to God. Dili lang kay magpugong ta sa pagkaon, dili lang kay magpugong ta sa mga kahigayunan, sa pagpakasala diya sa tong kinabuhi, kundi unta ang ato ang pagpugong niini makapasuod kanunay sa Ginoo. Kinautunta nga nining panahon sa Kwaresma, sa kanunay makiguban kita sa Dios sa iyang mga pag-antos, mga pagsakripisyo. Kay humani ini, sama kang Isus, nakatagamtam o kabanhawan, kita usab mo bangon, gikan sa pagpakasala, ngadto sa tong pakiguban kaniya sa kahimayaan sa langit. Manindog palihog. Ato karon nga bag-ohon ang atong pagtuo sa atong pagingon, nagatuwa ko sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Jesucristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa maminatay. Si katulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos,
kapasayloan sa masala, sa pagabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, sa atong pagsulod sa panahon sa Kwaresma, mag-ampo kita ngadto sa amahan, nga hatagan kita niya sa grasya, aron maisugon ug makusganon kitang mubatok sa tanang mga pagtintal, puno sa pagsalig. Mag-ampo kita sa pag-ingon, Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mensahe sa Ebanghelyo mahitungod sa kaluwasan diha kang Hesukristo, makadangat ngadto sa tanang tao sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, dili malingla sa hawang nga mga saad sa gahom ug sa yutanong kahimayaan, hinoon ilang ipunting ang ilang mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga kining panahon sa Kwaresma, magdala grasya ngadto sa atong kahigalaan ug kaparyentihan nga wala na magbansay sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang tanang tao musalikway sa tintal nga mamahimong sama sa Dios. Hinoon mudawat ug mutahod kita sa kinabuhi nga mao ang labing dakong gasa sa magbubuhat alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon ug sila nga gitawag gikan nining kinabuhia, makadangat na sa langit nung puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, si Jesucristo imong anak, mipakita ka namo unsaon pagsalikway sa mga tentasyon. Puna kami sa grasya aron magmatinud-anon kami kanimo nining panahon sa Kwaresma ug sa tibok namong kinabuhi. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamo aron nagako ginyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad dining mga gasa. Pinaagi niini, nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga Kwaresma. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw sa paglikay niya sa pagkaon nga yutan-on, gisantos niya ang balansayon sa puasa ug sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa. Nagtudlo kanamo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dawtan aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko. Makalabang unta kami nganha sa Pasko nga walay katapusan ug busa
uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa mong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, Hosana sa kahitaasan. Ay gunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa Santos gay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo amo Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag niini ngadto siya matinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siya matinunan ug biingon, dawata kini Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, Si Kristo labanan, si Kristo, si Kristo, siya mo aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari.
Hinumdumi usab nga mong mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluy kaming tanan. Himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayuon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dad-on kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Sayuta moingon sa langit, kalanon mo sa matagad lang, ihatag ka na mo pasaylo kami among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala. Itugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaong mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Ginoong Kristo nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ipakita ta karon timaan sa atong panagligsuonay. Peace be with you. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Matangi kami sa Kinimaw kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit lang sa santos nga bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langit nun, nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag ka namo sa paglaom ug nakaligon sa among paghigugma. Itugot nga makat-unta kami sa pagpangandoy gayud kaniya ngang buhi ug matuod nga kalanon, o nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mayong buntag sa tanan, mga pahibalo. Una, ang atong second collection karon alang sa Opus Sancti Petri or Pontifical Work of Saint Peter the Apostle. Ikaduha, ang pilgrim image ni Santa Maria Magdalena gikan sa Kawit, Cavite muduaw sa atong Archdiocese karong Pebrero 27 ngadto sa Marso 3. Mohapit kini sa atong katedral sa Pebrero 28 sa alas 4:30 hangtod alas 5 sa hapon. Gidapit kita sa pagsugat sa maong imahen sa Puerta Mayor sa katedral. Ikatulo, ni atong Miyerkules sa Badlis, ang atong talahurong Arsobispo Alberto Uy may bendisyon sa atong newly renovated Adoration Chapel. Ang pag-adorar sa Santissimo Sacramento usa ka matahom ug dalaygon nga debosyon. Gidasig ang tanan sa pagpahimulos sa atong Adoration Chapel, abli kini human sa first Mass of the day hangtod sa last Mass of the day. Ikaapat, ang atong Vicariato o Vicariate of Santo Rosario mupahigayon o kumpisala ng bayan sa matag adlaw nga Huwebes sa alas 8 sa gabi sulod sa panahon sa Kwaresma. Mao kini ang schedule. February 26, San Vicente Ferrer Parish or Hilio. March 5, Blessed Sacrament Parish. March 12, Our Lady of Mount Carmel, Recoletos sa USJR. March 19, Santo Rosario Parish, ug March 26, Redemptorist Parish. Ikalima,
Ang atong Ministry of Altar Servers nag-imbitar sa mga batanong lalaki edad 11 ngadto sa 17 anyos na interesadong moapil sa Ministry of Altar Servers. Palihog lang pakikita kang Father Heraldes, dala ang letter of intent o baptismal certificate. Ikaunom, niining panahon sa Kwaresma, aduna kitay Via Crucis matag Biyernes human sa misa sa alas 6 sa gabi. Giawhag ang tanan sa pag-apil sa maong debosyon. Ikapito, karong umaabot nga Abril 4, atol sa Bihilya sa Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo, aduna kitay rite of Christian initiation or adult baptism. Kung naa kamoy mga higala nga buot magpasakop sa atong simbahan, o di ba kaha mga kaila nga hamtong na, apan wala pa bunyagi, palihog dasiga sa pagduaw sa atong parish office alang sa adult baptism. Ikawalo katapusan, alang sa balitang pangsimbahan, kiawhag ang tanan nga mubasa sa bagong lungsuranon nga gibaligya sa atong mga ushers ug usherettes. Daghang salamat gikan sa atong team of pastors. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa ninyo. Idako inyong mga ulo alang sa panalangin. Ang amahan nga maluluyon naghatag kanato og panag-ingnan sa timos nga gugma diha sa mga pag-antos siyang bugtong anak. Pinaagi sa iyong pag-alagad sa Dios og sa isikatao, makadawat unta kamo siyang dili maihap nga mga panalangin. Amen. Nagtuo kamo nga pinaagi siyang pagpangamatay. Ang kamatayon gilaglag ni Kristo hangtod sa kahangturan. Hatagan unta kamo niya sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Nagpahibos siya tungod kanato. Nagsunod si unta kamo sa iyang panagingnan o makaambit unta kamo siyang pagkabanhaw. Amen. Ug manalangin kaniyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Ginahalad ng santos nga misa, dada ninyong gugma o kalinaw ni Kristo.